Welcome back again sa atong sambingay sa Kristohanon mga igsoon. So, kung bago pa kani atong channel din nag-upload ta og mga storyang Bisaya, mga sambingay ba nga daghan ka mga moral lesson nga makuha. Anya kung nakay time, bisitahan lang atong mga storya. Nya kini atong storya karon, may tungod kini sa kana bitawng importante gid may igsoon nga maminaw gid ta og advice mga tambag ba. Kay ang mga tambag maghatag kinig kaayuhan sa atong kinabuhi. Nadyo'y mga tao nga tambagan nimo, dili gyud sila mamati gyud. That's why nahitabo sa unahan silang kinabuhi, sila ang nagkalisod-lisod, sila ang nagantos. So para makuha nimo ang kumpleto nga detalye gyud sa atong storya karon, unya ma-share pud nimo mga nindot nga lesson niini. Inaaning senaryo sa mga storya. Dunay usa ka baryo nga nipahibalo ang usa ka kapitan nga muabot gayod ang dakong bagyo niadtong baryoha. Samtang nagabandilyo ang kapitan, miingon siya, kinsa katong nasa ubos nga dapit og duol sa suba, kinahanglan mong mulalin, kinahanglan mong mo kagyo paingon sa ibabaw. Tuod man daghan nakabati nga nagpuyo dito sa daplin sa suba ang ilang mga panimalay duol dito. Daghan kayong nilikramo sa bandilyos kapitan ug daghan kayong wala naminaw. Ug miyon sila, sa kadugayng panahon. Karon pa nga mulalin ta diri, nga kapila naman ta nakaagi og mga baha diri pero wa man gyud nahitabo nga naanod ang atong mga panimalay. So wala nila panumbalinga ang bandilyo sa kapitan. Ang kapitan nagbandilyo tungod kay ang Pag-asa nagaingon nga aduna gyud kusog nga bagyo nga moabot na yadtong dapita. Tuod man ang katong nasa ibabaw nga dapit mao mahinoy na mati. Ug niingon ang katong mga namati ug nagpatalingog nga kinahanglan gyud nga musunod ta sa advice atong kapitan kay para ra mapunis atong kaayuhan. So tuod man niabot ang kagabion mga igsuon, nibunok ang kusog kayong ulan, kusog kayong hangin, hangtod nga nidaguok ang dako kayong baha, niadtong bawo nga suba. Sa lakton nga pagkasulti, kadtong mga panimalay niadtong wala namati sa bandilyos kapitan, nangaanod gyud tanan. Unya, pipila sa mga residente ditong dapita nangamatay gyud tungod sa pagkaanod sa mga baha. Og samtang ang uban nga nakalalin, nadala man tod ang ilang mga panimalay, kadtong mga nagpatalinghog og namati, naanod gyud ang ilang mga panimalay. Apan ang ilang kinabuhi na safety sila. Og niingon sila sa unahan nga sakto ra gyud nga namati ta sa tambag sa atong kapitan. Kay tan-awa ang wala mga namati, naanod gyud ang ilang mga panimalay og hasta pa ang ilang kinabuhi, napildi pa. So, dinhi lang takutob sa atong istorya mga igsuon. Unsa gyud ka importante ang pagpamati diay sa maayong panambagon. Pirti gyud ka importante mga igsuon nga mamati ta sa mga maayong panambagon. Hilabi na gyud sa pulong sa Dios. Gani ningon ang pulong sa Ginoo sa Panultihon 13 bersikulo 13, kun isalikway mo ang maayong tambag, matumpawa kas kasamok, apan sunda kini ug mahilikay kas kadaot. O tanawa? So klaro kayo nining maong bersikulo gipasabot gyud mga igsoon nga kadto diay mamati gyud tambag, mahilikay siya sa kadaot ug sa mga kasamok. Pero kadtong dili mo sunod sa mga advice, mga tambag, mahitumpawak gyud siya sa kadaot, di ba? Sumala sa tong istorya ug nadungog nato mga igsoon. Pag bandilyos kapitan daghang nagpagahi, wala namati sa mga gitambag o giawhag sa kapitan. Unsa may nitabo silang kinabuhi, nahitumpawak gid sila sa tinuod nga kadaot og napatay, nangamatay pa ang ilang pamilya, ang ilang kinabuhi pa napildi. Pero samantalang katong namati may igsuon, naanod man tod ang ilang panimalay pero buhi ang ilang pamilya ug wa pud sila nangaanod. Tanawa ra. Sa to pa mas maayo gyud ang lesson nga makuha nato ani, mas maayo gyud nga mamati gyud tag advice, especially gyud sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios o kining ato ang gipamati kanunay nga ibang ebanghelyo sa Biblia
kung mamati ta sa mga advice ini, maghatod gini sa mayong kahimtang sa tong kinabuhi. Pero kung igo lang pudtang nakadungog niini, unya dili ta mo sunod sa unsay gisulti dinhi sa mga prinsipyo sa pulong sa Dios, mao bitaw na nga moabot sa unahan maigsuon, mahisugamak kita sa mga kadaot, sa mga kahimtang nga lisod, dili maayo nga sitwasyon, o murag makayon ka na nga nganong nahitabo man ni. Nahitabo na igsuon tungod kay dunay mga advice ang pulong sa Dios, pero wala lang ta mosunod. Mas gisunod nato atong kaugalingon nga kagustuhan. And that's why daghang mga Kristohanon karon nga nahilayo sa Ginoo o nahitumpawak hinoon sa daghang mga tentasyon ug mga makalisa nga kahimtang sa kinabuhi. O alang yadtong mga Kristohanon nga nagmatinud-anon nagpatalingog sa pulong sa Dios, makaiyon gyud ta nga nindot gyud ang kahimtang sa unahan sa ilang kinabuhi. Ano man, makaani sila o makatagamtam sila sa kamayo sa Dios. Ang grasya sa Dios ug ang panalipod sa Dios manaa gyud sa mga tawo nga nagsunod sa iyang mga prinsipyo. Inana kamay nung danon maigsuon ang giingon diri sa Proverbs 13 verse 13 nga kung isalikway nato ang mayong tambag, simpre ang pulong sa Dios maayo man gyud na nga mga panambagon. Although sakit gyud paminawon ug maigo ta sa wali, sakit ginoon kung nakabuhat pud ta niana. Pero munay say sakit nga maghatag og kaayuhan, no? Mayon sa diri, kung isalikway mo ang mayong tambag, batumpawa kas kasamok. Daghan kayo rong pamilya nga gubot kayo, daghan kay pamilya nga samok ron kayo. Tungod kay igo lang silang namati sa mga advice sa pulong sa Dios, pero dili nila i-apply sa kinabuhi. Kumbaga, wala nila panumbalinga kung unsaon pag-apply nini sa kinabuhi. And that's why dili gyud ka makatagamtang og kana bang panagiusa tinuod nga kalipay kung dili ta mosunod sa unsay mga prinsipyo nga gitudlo sa pulong sa Dios. Importante gyud kay migsuon. Ayaw kalimtin ning Proverbs 13 verse 13 gapahinumdum ni natong tanan nga sa panahon nga masipya ta sa pagsunod sa mga advice o mga paymangno sa pulong sa Dios. Masinati yun nato ang kadaot yun sa unahan sa itong kinabuhi. Dili lang sa itong kinabuhi may igsuon. Posible pa nga maapil pa ang atuang laray mga pamilya kung kita dili magpatalingog diha sa pulong sa Ginoo. So, karon ang lesson nga itong nakuha, hopefully nga makapamalandong tanini kung dunay mga panahon nga nagasupa kita sa mga panambagon sa pulong sa Dios ug mao nga hinungdan ni ani usab kita sa mga consequence niini nga until now nagpabilin gyud ang mga consequence. So kinahanglan magapaubos tas tong kaugalingon maigsuon, dili pa man ulay ang tanan, magapaubos tas tong kaugalingon ug atong ang kunon nga kita nga sipyat diya sa pulong sa buhat ug sa una-una o atong isurrender sa Ginoo ang tanan, mga itagkapasayloan kay ang Ginoo wala man siya nangayo og perpekto nga tawo. Ang iyang gipangayo mao man ang matinud-anon nga musugid diya kaniya, mangayo og kapasayloan sa mga nabuhat nga di maayo og mosurrender ngadto sa iyang atubangan kay siya maghatag gayud og grasya, pagpasaylo ug maghatag gayud, mag-reconcile sa mga relasyon nga nangabugto. Ingon man kung doon may mga consequence, ang Dios willing nga mutabang para nga makalabang tas tanang mga kahimtang nga niabot sa atong kinabuhi. So hopefully nga doon na kay nakutlo nining mao nga istorya maigsuon sa bingay. Unya, pwede po nato ning ma-share sa atong mga kaubanan. Kung ikaw usa ka magwali, usa ka nagtudlo sa pulong sa Dios, nindot kayo nga atong ipaambit ang pulong sa Dios nga doon na gyud mga pinasahi pong mga istorya aron nga mas dali gyud nga masabtan pud nila. Okay, so kung bago pa kaningan channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga istoryang Bisaya nga doon na kay mga makutlo nga dagko ug gagmay nga mga lesson sa kinabuhi. Unya, ayaw kalimot pwede po kamutan-aw nini nga video. I-click lang ni dikta ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. God bless.